Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa iyang paghatag kanatong kahigayunan nga mapadayon nato ang atoang nasugdan nga pagtulunan ang mga katawhan sa grasya nga ikauban sa atong Ginoong Hesukristo diha sa Millennial Kingdom. So giilan nako nga ang balaang Espiritu Santo mo'y pinakamaayong magtutudlo nga giya kanato sa atong pagahisgutan karon unsa kining mga butanga aron mahibalo kita nga kita ikauban ba niya. Okay, hinaot nga nakasugod ta sa part 1 aron constructive ang ato ang kaalaman mahitungod niining mga butanga. So ang ato ang topic karon ang mga maalamon nga pangasaunon. The bride, the wise bride. So labing maayo nga tan-aw nato ang atong Biblia, ukba nato kini mga kaigsunan aron gawas nga atong madungog ug mahibalo pagyud ta nga kini nasulat sa balaang kasulatan. So atong basahon unya ang gingharian sa langit mahasama sa napulo ka mga ulay nga nanagdala sa ilahang mga lamparhan og nanggula sa pagsugat sa pamanunon og ang 5 kanila mga buang-buang og ang 5 kanila mga maalamon. So dinhi mga kaigsuonan gi sambingay ang mga katawhan nga nanagpanoo o iglesia, ang mga katawhan nga gipanagluwas gisumbingay sa atong Ginoong Hesukristo sa pulo kadalagang ulay o pangasaunon o gitawag kini sa English og bride. Apan subo pamalandungon nga katunga lamang niini ang takos tungod kay ang laing 5 nahisgutan nga mga buang-buang. So kining mga buang-buang mga kaigsuonan atong hunahunahon karon og dili bata ani naapil niini mga kaigsuonan. O kining manggialamon atong hunahunahon karon og naapil bata sa pangasaunon nga manggialamon. Nahinumdumi nga ang pulong ulay mga linuwas na og mga gilimpyuhan na sa dugo ni Kristo. Nagpasabot nga kining napulo nga gihisgutan dinhi mga magtotoo na ni mga kaigsuonan, mga born again, mga Pentecostal, mga evangelical, no? So karon atong tan-awon ang Mateo 25:23. Kining ang mga buang-buang matud pa dinhi sa Mateo 25:3, ang mga buang-buang nagdala sa ilang mga lamparahan apan walay dalang ekstra nga lana. Ang punto mga kaigsuonan nga atong makitaan sa usa ka Kristohanon nga buang-buang kadtong walay ekstra nga lana. Ang lana ug ang lamparahan naghisgot kini sa pulong sa Ginoo ug sa iyang balaang Espiritu Santo. So kining mga buang-buang mga kaigsuonan naluwas, nakadawat na sa kaluwasan nga grasya kay kinihatag sa Dios, nagpabautismo og nahimong kabahin sa iglesia. Apan subo pamalandungon nga kadaghanan kanila wala magpadayon sa pagtuon sa balaang kasulatan, wala magduki-duki, wala motambong og mga leadership training, wala magsangkap sa mga kaalam ug kahibalo diha sa balaang kasulatan. Nagpabilin silang bata, mohinungdan nga nalimbungan sila sa man-made religious group. So mauna ang mga buot ipasabot niya ng mga pangasaunon nga buang-buang. Wala pag-abot didto sa gitakdang oras tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo nga espirituhanong pamanhunon, mobalik siya nga walay gitakdang oras ang iyang pagbalik sama sa kawatan. So ang buhaton mangandam. So dinhi mga kaigsuonan kining mga buang-buang nga 5 nahudtan sila na palong ang ilahang lamparahan sa wala pa moabot ang pamanhunon. Unang nagkabuang silag pangita o pagpangadto nila dito kay mangita silag itubil sa ilahang lamparahan, pagbalik nila
wa na sila'y naabtan tungod kay nanirado na. Sumo ka na ang kasaysayan sa maong sumbingay mga kaigsunan. So kining mga manggialamon mga kaigsunan, atong basahon ang Mateo 25:4, apan ang mga maalam na nagdala sa lana sa ilang mga titibod, uban ang ilang mga lamparahan. So gawas nga duna sila'y lamparahan, duna sila'y dalang reserba nga lana. Nagpasabot ni mga kaigsunan nga manggialamon sila, ilahan ang gipangandaman daan, nga pananglit og madugay ang pamanhunon, duna sila'y reserbang ikatubil sa ilahang lamparahan. Ang lamparahan mga kaigsunan, nagasimbolo sab kini og kahayag. No? Dunay mga Kristohanon nga maayo ang batasan, maayo ang kinaiya sa pagsugod, nahimo siyang panalangin sa Dios o sa katilingban, sa insilingan o pamilya. Pero subo pamalandungon nagkadugay, nagkaawp ang ilang maayong batasan. Mohinungdan nga naabtan sa Ginoo nga wala na sila'y maayong batasan. So kining mga manggialamon nga mga pangasaunon, hangtod sa pagbalik sa Ginoo, nagpabilin nga maayo iwag ang ilang kinabuhi, nagpabilin nga panalangin ang ilang kinabuhi sa katilingban, tungod kay duna may lana perminti, duna sila'y reserbang lana. So mao na mga kaigsunan nga kining mga Kristohanon nga takos makauban sa Ginoo diha sa Millennial Kingdom, kadtong mga tao nga nagpadayon sa pagtuon, nagpadayon sa pagampo, nagpadayon sa pagkinabuhing espirituhanon, nagpadayon sa pagpamuhat sa balaang Espiritu Santo. So number 1, ang kalidad sa usa ka Kristohanon nga naa sa grasya nga ikauban sa atong Ginoong Hesukristo sa Millennial Kingdom, siya ang gitawag nga covenant or engaged bride. So daghang karong nangalagad sa Ginoo mga kaigsunan, pero dili maka-engage, dili sila maka-commit, kay doon na pa sila gireserbahan. Muna dinhi sa ikaduhang Korinto, 2 Corinthians 11 to, sa English akong gigamit sa Good News Bible. I am jealous for you just as God is. You are like a pure virgin whom I have promised in marriage to one man only, Christ Jesus. Atong basahon sa International Standard Version. I am jealous of you with God's own jealousy. Ingon si Pablo, nagsilos ako kaninyo sa Diyos nun nga pagsilos, pagpangabubho. Because I promise you in marriage to one husband to present you as pure virgin to Christ. Matod pa ni Pablo, nangabugho ako ninyo sa Diyos nung pagpangabugho, kay ako kamong gikasaad nga ipakasal sa usa ka bana nga magpabiling putli diha kang Kristo. So kinahanglan di mga kaigsunan, naka-covenant o naka-engage ta sa atong pagkakristohanon. Wala na tay laing reservation, no? Wala tay laing reservation. Dunay uban kulik and silik, dili pwede mga kaigsunan. So pilion lamang nimo, kay ang Dios nga atong gilagaran, Dios nga abuguhan. Kung asa ka dapit nga lagad, imo hanggang isintro ang maong pagpangalagad, og dili na nato i-compromise ang atong kinabuhi sa uban. So number 2, nagkinabuhing balaan. Okay? So dapat ang usa ka Kristohanon nga mga katawhan nga naa sa grasya aron mahimong ikauban sa atong Ginoong Hesukristo sa millennial, nagkinabuhing balaan. Matod pa sa 1 Pedro 1:15,
Kundili ingon nga siya nga nagtawag kaninyo balaan, magbalaan usab kamo sa tanang paagi sa kinabuhi. Ang pagbalaan mga kaigsunan dili lang adlawng Domingo. Ingon sa Biblia, magbalaan kamo sa tanang paagi sa kinabuhi. Naamang ka diha sa eskwelahan, kung estudyante ka, magkinabuhi kang balaan. Naamang ka diha sa imuhang negosyo, magkinabuhing balaan. Dili kay mga kaigsunan kung nanagani sa negosyo, mamalikas na, makig-away na. No? Ang giingon diha sa tanang pamaagi, dili sala ang negosyo igsoon. Ang importante ang pagkinabuhing balaan, ang imuhang pinulungan, ang imuhang gawi, dili ba katikasan, dili ba kalimbungan, no? Dili daotan ang negosyo. Sa imong pagpanarbaho, sa imong pagdrive og tricycle, dili ba kalimbungan, dili ba ka mubuog-buot. Dunay ubang mga driver nga mabilin gani ang mga butang sa ilahang motor, perting lipaya. Mabilin ganing cellphone, kuhaan dayon og kining ni ang SIM aron dili malukit sa tag-iya. Do you think nga Kristohanon ka? Do you think nakaila kag Dios? Bisan sa imong pagpanarbaho, sa imong pagdrive, sa imong pagpangempleyo, magkinabuhing balaan, no? O biyaan ka sa imong amo, gihimo ba nimo ang trabaho nimo o ayha na lang ka mohimog maayong performance sa trabaho kung wala makita imong amo? Ikaw estudyante, kung estudyante ka man karon, honest ba ka sa exam? Wala ba ka nangupya? So ang pagkinabuhing balaan mga kaigsunan himuon sa tanang paagi sa pagkinabuhi. So inana ang Kristohanon mga kaigsunan, no? Inana ang Kristohanon nga naa sa grasya nga ikauban sa atong Ginoong Hesukristo. Magkinabuhing balaan, honest sa tanang pamaagi. No? Honest sa tanang pamaagi. So kinahanglan sangkap ang iyahang pagtuo. Dili pwedeng pagtuo lamang, dunay na nagtudlo mga kaigsunan nga pagtuo lamang, faith alone. Kung magtudlo ang usa ka magtutudlo nga faith alone, false Christ, false teacher na mga kaigsunan. Kay ang gitudlo sa Biblia, kinahanglan ang atong pagtuo sangkapan nato og unsa man. Basahon nato ang 2 Peter 1:5, ikaduhang Pedro 1:5. Tanawag maayong Biblia magsuon. Oo. Og tungod niining maong hinungdan, idugang ninyo ang bug-os nga kakugi, ang inyong pagtuo sangkapa sa hingpit nga batasan. Sa ato pa, kung doon na tayo pagtuo, dili pwedeng maglingkod lang ta kay doon na tayo pagtuo. Kung batanon ka, ay pagkatulog og adlaw no? Batanon ganita, dili na pagtuog adlaw, mga tulog og adlaw mga igsoon. Matulog tag alas 9 hangtod sa buntag, sakto ra na. So, inig kaadlaw ana, maghimo ta sa tanang buluhaton. Kung estudyante ka, mag-study ka. Kung manglaba ka, magbasag Biblia, walay luna ng pagkatulog. No? Kung matulog ka, sign of laziness, mga kaigsunan. Sign na sa katapulan ka ng batanon nga matulog. Gawas tingali kung mabilar ka, dunay mga emergency nga wa ka katalog anang gabi, doon na kay rason nga matulog og adlaw. No? So kining atong pagtuo, dugangan natong kakugi. No? Kinahanglan ang usa ka Kristohanon, usa ka magtutuo, kugihan. Innovative, productive, fruitful. No? Mao na siya ang taong naa sa pagtuo. Kakugi, no? Dayon sangkapan natog maayong batasan. Kung naata sa pagtuo, sangkapan nato ang atong pagtuo sa maayong batasan. Unsa man ang batasan, gawi, behavior. Dapat ang Kristohanon matinahuron. Usa ka batanon matinahuron, no? Dili bugal-bugalon. Dayon maayog batasan. Og hingpit, sa hingpit nga batasan sangkapas kahibalo. Ang usa ka batanon
di lang batanon tanang magtotoo, kinahanglan masangkapan sa kahibalo. Dili nang igo rata na kabalos kaluwasan, wa ta kabalo sa ubang mga proseso sa kinabuhi aron makasulod sa gingharian. Dapat maminaw og mga lecture, dapat dunay ka og galingong Biblia, dunay ka og galingong notes, dunay ka og galingong bulpin. Inana ang usa ka taong interesado sa kahibalo, no? Kinahanglan dun na kay kahibalo nganong naa ka nagsimba dinhi, unsay rason nganong nangalagad ka sa Ginoo. Aron makaistorya ta sa uban, man ang dili ta kadala kay wala tay kahibalo unsaon sila pag-istorya. So sangkapa ang imong pagtuo sa pagpugong sa kaugalingon, paggahom sa kaugalingon. Self-control. Kung dunay pagsulay, lami na unta kayo kasuko, pero imong ipugngan kay naa na kas pagtuo. Lami na unta kayo ipanumbag, pero imong ipugngan kay naa na kas pagtuo. Self-control. Dayon, sangkapa sa pagpailob, mapailubon, no? Ang usa ka magtotoo, kung naa na kas pagtuo sangkapi kini og pagka mapailubon. Dayon sangkapi og pagka-Dios nun. Kinahanglan nga isangkap nato ni sa atong kinabuhi, mga kaigsunan. Dayon ikaupat, ingon nga maalam nga pangasaunon o bride of Christ, nakapadayon nga madaugon. Dili pwede, mga kaigsunan, nga ang usa ka Kristohanon murag perdido lang pilminti, no? Muhatag og kadaugan, wa gyud ko kasimba kay mura bag pildido perminti. Kay natintal gyud ko sa mga pagsulay labhonon. Dapat ikaw Kristohanon madaugon ka. Nakapadayon ka nga madaugon, no? Makaingon ka, inig testimony nimo, ako mga kaigsuonan, nagmadaugon yugo karon kay lami na gyud ta kay katulog kay kapoy, luya unta akong lawas pero nakaanhi gyud ko, no? Daghan unta kay labunon, nakaanhi gyud ko. Ana nang Kristohanon nga ikauban sa Ginoo. Daghang kaayong tentasyon nga mangadto mig pista, birthday, apan nakaanhi gyud ko karon, wa gyud ko matintal. Mao nay Kristohanon nga naa sa grasya nga ikauban sa Ginoo, inigbalik niya diha sa gingharian. Dili kay mo testimony ta, mga kaigsunan, nga ako mga igsoon wa gyud ko gidaog gyud ko sa yawa. Ay na lang pagtestimony kung inana, no? Inana ang imong testimony. Pagpuyo na lang diha, paghilom daghan pang madamay, daghan pang magdamay sa imuhang pagka hina sa imuhang pagtuo, mga kaigsunan, nga ang imuhang failure imo pag yung ipanabi. So kanang maghatag ani tag kadaugan, kanang midaog gyud ka, dili kay ang imong ihatag nga kadaugan gidaog-daog ka sa yawa. Gidaog-daog mo na sa yawa, mga kaigsunan, wa ka kasimba kay giimbitar ko didto og pista, daog-daog na sa yawa. Ang Dios nimo ang imuhang tiyan, no? Kay gipalabi nimo ang pagpangumbira kaysa pagsimba. So ang katawhan sa grasya nga ikauban sa Ginoong Hesukristo katong madaugon, no? Ingon diha sa bugna pinadayag na igsoon, kadtong makadaog pagasuluban sa ingon sa mga bisti nga maputi ug dili ko pagapalaon ang ilang ngalan sa basahon sa kinabuhi. Og igasugid ko ang iyang ngalan sa tubangan sa akong amahan ug sa iyang mga manulunda. Kamong naana sa sayon, kitang naana sa sayon, dili ta mag-abusad. Kumo kay nasulat na ang ato ang ngalan sa Ginoo, listahan sa Ginoo, kay nahimugso ta sa sayon, kuy daw, ug di ka mo padayon palaon sa Ginoo. Ug di ka makalahutay palaon sa Ginoo imong ngalan. Timanig ining bersikulo ha, mga igsoon, palaon niya. Muragon nag estudyante, mga igsoonan, nga bisan pag bright kay ka sa first grading, first semester, pero kung muundang ka, papas gyud ka, dili gyud kwintahon tong ka bright sa pagsugod nimo. Munang kinahanglan gyud mo lahutay ta, mga igsoonan, aron makagraduate ta, tanawa ng bersikulo ha. Kung makalahutay ta suluban tag tuga, no? Makagraduate gyud ta.
kundi ka mo lahaw tag eskwela, makapasok ka. Umaw na ang pag-alagad mga kaigsunan. Nga makasulod tayo, makauban ta sa Ginoo sa Millennium Kingdom kung makapadayon tang madaogon. Dili tong nakapadayon dayon pildido. Unsa may kapuslanan ng pagpadayon nimo nya pildido. So ang kauban sa Ginoo katong nakapadayon nga madaogon. Hallelujah. So nining maong lesson mga kaigsunan, hinaot nga duna tay na pupo nga pagtulunan nga mahimo gayud kitang maalamon nga pangasawunon o bride of Christ. So hinumdumi dili tanang naluwas makasulod sa gingharian. 50% mga kaigsunan sa mga linuwas nga makasulod sa gingharian sumala sa pag-analyze nato nining napulo kadalagang ulay nga nagsimbolo sa iglesia apan ang katunga kanila wala makasulod. So magpadayon ta sa katapusang segment mga kaigsunan sa part 5 and 6 niining nga video aron makumpleto ang ato ang kaalam ug kahibalo. So ang Dios nahigugma nimo ug dili siya buot nga mapakyas ka, hinuon gusto niyang makalahutay ka hangtod sa pagbalik niya. Shalom, God bless you.